daghan nga mga pulong ni Kristo nga usahay ba makaingon ta nagsukwahiay man ni si Kristo. Dunay tudlo nato ato tong nabati, pipila pa lang ka siguro simana man tingali ang milabay. Niingon si Kristo, kamo ang asin sa katawhan, kamo ang kahayag sa kalibutan. Niya ang ending dayon niya, niingon din siya, busa ipadan-ag gayod ang inyong mga maayong buhat aron makita sa tanan. Di ba? Niingon man to siya, no? Awa mo kinom duman na. Niingon to siya, eh. Niya karon ingon sad siya, himua ang tanan sa tago, kanang wa gyoy makakita. Hay may atong sundo na ni. Ha? Siya ayaw yung ipakita, takpi ang pultahan. Ug magampo mo, ayaw mo pagbarog-barog dito sa sinagoga, dias daplisdan. Anak, kung manghatag ka, ay yung ipanabi. Sikreto lang yun. Nya, ningon sa siya sa niaging, kuhan nga, ipakita yun ang inyong mga maayong buhat aron makita sa tanan. Hay may sakto na to, hay may sundo na to, ani kanang itago o ipakita. Ha? Maglalis kitaan. Bitaw, naglibog sa bitaw ko. Nay gibutang sa Salmo ningon, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Nganong wa man mo ingon maglipay unta ang inyong lawas, nganong kasing-kasing may gibutang? Kaya ang kasing-kasing dili makita. Ang atong kasing-kasing ba, ang atong huna-huna o kasing-kasing dili makita. So ang ako aning solusyon mao kini, dili unta ta malipay nga daygon nga makit-an tas mga tao sa atong gibuhat nga maayo. Dili unta diha ang atong kalipay nga makit-an ta og daygon tas mga tao. So kwahi ra ba kay na karon sa kaning gitawag nato paradigm sa kalibutan, kay ang kalibutan karon ganahan gyud kay makit-an mo na i-post gyud, i-kuan gyud, i-upload gyud aron lang gyud daghan ang mo view. Ang mga TikTok, Facebook, YouTube, inana ba? Haron lang gyud daghan ang mo view, bisag unsa na lang gyud buhaton sa uban. Mas daghan man ang mo view basta kana bitang mga erratic nga mga kuan ba? Buhat or mga daring nga mga gipakita. Daghan kay mo view ana, mo na ila ginang buhaton. Kay ang kalipay karon sa kalibutan nga daghan ang modaig nako, daghan ang motanaw nako, daghan ang mopakpak nako. Mo na ray paradigm kamo. Mao basad na inyong hunahuna na kanang makita gyud ka nagbuhat. Pero daghan ani nga daghan kay ni view, daghan ani nga sikat kaayo, gitawag na gyud nato silang mga celebrities, mga famous nga mga tao, giranking-ranking na gaya na sila, number 1, number 2, top 10, top 1, may na ba? Daghan niini ang ilang mga kasing-kasing masulubon. Why kalipay ang kasing-kasing mo na mahibong lang ta, doon naman to'y komedyante nga sikat kaayo nga comedian in movies, naghikog man. Naaman to'y sikat kaayo nga artista, singer, nagpakamatay man. Naamay successful kay nga tao nga porting nindutag authority, nagpusil mas iyang hibong ta ba? Nga naman, tungod kay ang ilang gipaningkamutan mao ang outward
nga view nga kanindot sa ilang kaugalingon aron daygon sa uban. So ang gusto dahil ni Kristo mga igsoon, dili ingon nga di ta magpakita, kay di ta magpakita di na lang ta maghimog simbahan. Public man makita ni diha misa mga nita dias gawas. Pero ang tumong ni ini nganong atong gipakita kining atong misa aron ang uban makaapil, dili aron magpagarbo, dili aron magpaingon ba nga tanawa ako gikinamaayuhan. Ana mauna ang kasing-kasing gyud mo isukdanan. Bikaron kamo dinhi nagsimba mo, musta man inyong kasing-kasing, malipayon o dili? Hain man nalipay inyong kasing-kasing nga nakasimba mo or naay Ginoo sa imong kasing-kasing? Kinsa dinhi ang naay Ginoo ang kasing-kasing? Tasang kamot. Kana siguro gyud nga naay Ginoo. Maayo. Kamo ding uban, usam day inyo. Kinsa may naa diha? Gaduda pa mo. Nya kung naay Ginoo ang atong kasing-kasing, ang atong kalipay nga dili unta ta daygon, nga kanang waon tay mo pakpak nato. Kamong mga nitaas sa kamot ug dili na mo tagdon sa inyong mga anak, di na mo daygon sa inyong bana or sa inyong asawa, sa inyong gibuhat nga maayo, malipay mo. Pero ang Ginoo kasi daig nimo kay kakita man Ginoo ato, nakakita man gyud matud pa ni Kristo, nakita man sa Ginoo ang labing tago nimong gibuhat. Nya mangita pa mo, masuko pa mo og i-ignore lang mo. Ako gani bisag pari ko, nabiagi panahon nga mahiubos ko nga kanang di ko tagdon. Kani ako mga kauban dinis balay, kusog kay magtabi nga sila ra dito magtabi nga inig-abot nako mubungkag dayog panglakaw. Mura sa kog makahinoktok mo ko, ngano man to sila nga moapil gani unta ko silang tabi to, nagiyahay na og lakaw hinoon pangwaon pang mga gipangkaon ana dagan na tinis na dagan na to nya human magtigom-tigom na sa dito sunahan sila sa adto na sad magtabi kaon-kaon. Ako gibiyaan ako to sa lamisa. Nakuga ko katong bukuron dito no, moapil sa ko dito. Kuha na sa kayo, masabta na sad kay tanan nga nagpapansin sa ko. Nayo sa hayay kanang muratag mangita ta og recognition ba? Kana mao nay atong i-cancel. Nya malipay unta ta nga di ta tagdon, dili ta pasalamatan, ana. Mao bitaw na dinhi ako nang gi-practice nga gitudloan ako ang atong mga donors and benefactors nga dili lang gid nato i-announce ang inyong mga kanang halad og pila inyong gihatag nga imuhatag nato 1,500,000 na apay 3 million. Sila pa mo mismo mo ingon, Father, ay lang yung i-announce ha ana. Pero nasa uban nga muhatag og usa ka slot, mopalit og usa ka slot 1,000, sige yung tawag padiro sa man gyud nadawat na niya. Pwede gi-announce pa din ako, di lagi na mo i-practice diri, di la practice ang Ginoo kakita na anak nya mas daghan ang ihatag sa Ginoo basta wa mo makit-i, wa mo mahibaw Pero nasa uban mingon ay lang ikuan ako ngan padirha, ay lang ikuan ako di tagay lang ko sa imongan kay kanang amo man ang i-record. Ayaw na lang padir nako dili i-record ra, dili ra na namo basahon. Basta padirha i-record lang ha ako for record purposes. Dili ra na namo basahon. Para gahapon pila na may itong halin gahapon sa atong DOPS. 171 slots atong halin gahapon. Pakpak. May hinay na nigsaka. Hinay lang pero sagdi lang hinay basta kanunay. Nanatay 7,576 nga total nga halin sa DOPS. Pero daghan-daghan pa man kuwang. 46,424 slots pa ang kuwang. Kamong sigig palit ani, congratulations. Kit-an gyud mo sa Ginoo. Hinaot unta nga ang inyong kalipay diha sa kasing-kasing. Ako sad nalipay pud ang akong kasing-kasing nga naay daghang nahigugma sa simbahan kuyog nako.
O na magkuyog tani. So ang pasabot ni Kristo nga itago, ayaw pangandoy nga makit-an ka. Pero og makit-an sadta nga naghimog maayo, nya mo daghan ang mo view nato sa social media, daghang mo follow nato sa social media. Pagpasalamat sa Ginoo, unya ipadayon pagpakita nga ang imong gisunod, nga ang atong gisunod mao ang Ginoo. Kay katong niingon si Kristo, himua ang tanan sa ipadan-a gayud ang inyong kahayag. Ang iyang pasabot ato, sa inyong pagbuhat og maayo sama anang pagtabang og mga kabus, makita unta nila ang kaayo sa amahan diha kaninyo, aron sila magdaig sa inyong amahan nga atoa sa langit. Pasabot, ang ato untang mga buhat muhatag og signal ngadto sa atong kaigsuonan nga ang Ginoo ni anako, ug mao ni ang sugo sa Ginoo, mao ni ang buhat sa Ginoo diri kanako. Si Eliseo maoy successor ni Elias. Si Elias gitawag ni siya one of the greatest prophets of Israel. Nahitabo gud si Elias nga siya na lang usa, padayon gyapon siya. Gamhanan kay ni si Elias, morning wa ni siya namatay, igo ra ni siyang gida sa chariots of fire, pero nagtuo sad ko nga mao toy paagi bas kamatayon. Mao toy paagis kamatayon ni Elias. Mao tong si Eliseo nga nakakita nga ang Ginoo, ang gahom sa Ginoo naa ni Elias, nikuyog yun si Eliseo, ang batanon nga propeta. Nya ingon si Elias, ay lagkuyog din hilang ka. Ingon siya, mukuyog jud ko nimo. Nya ang akong ihangyo, ingon mas Elias, kuyog magyog ka. Murag kanibitang tao nga mudot-dot gyud nato, no? Naa magid nay pangayoon. Bantay mo kana magsigig baiid ba? Ano yung mga anak magsigbaiid, bisag asa kamulakaw magsigi yogana, kana naagi na pangayoon mo to nakasabot dayos Elias. Pagtabok na nila dito siya, kung sa may mong pangayoon, sige mo yung kag sunod nako, siya tagay kog duha lang kapilo sa imong murag duha kapilo 2%. Sakto ba na? 2% sa imong gahom nga nadawat sa Ginoo. Ana ingon dayos Elias, makakita gani ka inikuha sa Ginoo nako, kana makadawat ka gahom, di gani ka kakita, pasabot ang Ginoo wa muhatag nimo sa gahom. So ang gipasabot ni Elias, dili ako mo'y muhatag nimo, ang Ginoo. Pero ang signal ni ana, kung makakita ka nakuhaon ako sa Ginoo. Nga nakakita man siya, nagida siya sa katong karwahe nga kalayo, kadawat din siya gahom. Unsa man say gibuhat ni Eliseo, pagtabok niya sa Jordan, iyang gipuspos ang katong sapot ni kupok ni Elias nga nahog ngadto sa tubig niya. Unsa ba iyang gisulti? Hain man ang Ginoo ni Elias. Wa siya moingon, pinaagi ani akong bag-ong gahom, buakon ko ning tubig. Ginoo gihapon ang iyang giyaw-yaw. Pasabot, nahimo na sang gamhanan si Eliseo, siya na sad mo inagdala sa mga katauhan sa Israel, si propeta, pero sa ngalan sa Ginoo, dili gani sa ngalan ni Elias. Muna kamong mga asawa, inyo ganing higugmaon ang inyong bana, kinahanglan sa ngalan Diyos Ginoo, ha? Dili sa inyong gusto, sa ngalan Diyos Ginoo, inasangalan sa Ginoo dong unungan ti kahangtod sa kamatayon. Ano? Sa ngalan sa Ginoo, mga anak, ako mong gastuan sa inyong pag-eskwela. Di ba? Kasunod tuig, wa naman kay kwarta, kasangalan sa Ginoo, ako mong paundangon. Di na mo reklamo kay Ginoo man. Nya kayang imong bana, sige mangyog pangabit, sa ngalan sa Ginoo dong hiluan ti ka. Adi sa tingali, ang buhat ng dautan, iya day na sa Ginoo, adi man.
Ang buhat lang nga maayo. Sa ngalan sa Ginoo, mupalit kog slot nga daghan kaayo. Oh, di ba? Na ini-promise nako, Pader, paabuton pa ninimo og June 30 ang imong slot. Nako, murag mo sobra patingali. Ni siya mo pledge ko karong June 30, mo pledge ko karong July, mo pledge ko karong hangtod gini October. Nako, daghana na ani. Nako, may sa doon tagdi kaabot October, mahurot na sa doon ta ni. Pero pledge siya ko, no? Ganahan kay ko. Pero ako tong ingno niya, ingnaha sa ngalan sa Ginoo. Haron sa dinighatag sa inyo diri na kung mingon sa ko, sa ngalan sa Ginoo, dawaton ko ni. Di ba? Pero nasa uban magbugal-bugal man sad nako akong mga kuan ba? Sana maghimo-himog account sa Facebook o sa YouTube unya ang akong ngan mo ibutang nya dili ako. Kato di na gito sa ngan sa Ginoo tingali, no? Ila na ginang binuang nya mag-post pa og solicitation letter. So ayaw mo kumpiyansa na, ha? Kay naa say uban gamit-gamiton sang akong ngan nya naa say katong magbutang-butang og kana ganing ako malam sa siyang pasayloon katong nganabang mag-ikat ang akong humili nya i-post sa YouTube nya butangan dag title nga mga attractive kay nga title ba, ang pari o ang madre nagsariling sikap, kuan ba makapa-attract ba, o ikaw nga vlogger nga naghimo ani ay lang sa kay pasobra iha nga mo connotation na hinoon nga ngilad ang dating aron na magina mga komedya pero ug mo na lang sa imong himuong title si Father muhikap sa diay nya maghiwi-hiwi din akong naong nya napagi grabe nga ang akong mga homilis ni atong niagi mga duha na ka tuig butangan og word nga butangan date nga karon na pizza nya makahibaw man ta nga sa una pa na kay ang background nga altar ang background nga decoration kay bao man gud tagon nya butangan og date pangilad naman gud na gud. So kani mga blagira ingon ani maimpierno gini sila kay namakak naman namakak ba anang ang Ginoo gid unta mo'y makita. Sige, i-post na ninyo akong mga homilis, i-TikTok na ninyo akong mga homilis nga mga katawanan. Congratulations kay nitabang mo og spread. Pero kung ang makita mao na lang ang pakatawa nga title, ang makita kana na lang akong naong nga maghiwi-hiwi aron kana ganing muhaom sad sa imong title nga murag may pagkabinuang, murag nagbinuang natas Ginoo ni ana. Kay ako ra ba dinhi gatinarong ra ba kog humili, no? Mo tong nay musuko nako, Pader, sige magpakatawa nako, wa ko magpakatawa oy. Nagwali ko. Kanila style na ko sa pagwali, pero nagwali gyud ko paminawag gining akong humili kanang moingon ko kamong mga bana kun mga bit ang inyong asawa higugma alang na hasta ang kabit di na siya sakto. Oy, tubag. Sakto na dili. Kung ikaw asawa, kulatahon kas imong bana, mga lobo imong ngipon, imo lang ng puniton, o niya, muingon lang sa kas imong bana, nothing gonna change my love for you. Di na sakto. Nya kamo, mga tawa lang mo ana, inikatawa na ninyo, di dayon mo mutuman. Nya ako dayo inyong pasanginlan, taka na ni yaw-yaw sa Father. Ang Ginoo mo'y nagsulti, magpakamatay mangganita. Kana na ba hinoong igo rang na lobo imong ngipon? Di ba? Na, tanawa na inyong mga naong. Muna, ikaw nga vlogger or kamo nga mga vlogger o mga tiktokers, anang siguro agin ninyo nga kung mo download mo, mukat mo sa akong humili, siguro nga nitabang mo pagpakita sa Ginoo ngadto sa uban pinaagi sa akong humili o sa akong naong. Okay? Kanira ba akong naong, dool-dool ra ba kay ni sa yawanon nga naong. So ayaw ka ipalubsobrae ang inyong pagkakalibutanon just to attract viewers. That is blasphemy to the Lord, to the Word of God na akong gisulti dinhi sa akong humili. Please lang, no? Ako para ni sa mga vloggers, wa na nato gihimong
Wa na nato gi-monetize ang atong mga gipang-upload aron maka-download mo nga dili copyright bisag pila pa mo kabuk, pero please lang respetuhi sad ang Ginoo nagbuot mo sangyaw niining atong homily. Mao na nga ingon gyud si Kristo nga magdaig sila sa Dios, dili makalimot sa Dios kay naa na lang nagtan-aw sa akong naong ug sa akong mga titulo sa inyong gipanghimo diha YouTube or sa Facebook nga kataw-anan kaayo nya kuan pa aning intriguing pagyud kaayo. Ayaw ana ma-mislead naman hinoon, ma-confuse naman noon by the title itself. Dili naman mo lead mo bitan na ang atong title din mangutana kita magsige jud kog pamalandong unsay i-title kana bang muigo mo summarize sa akong mensahe ana, pero dili mo attract lang tungod kay nang sanay nga na basta mauna na mudaig gyud sa Ginoo, makit-an man ta or dili, di na mo importante. Ang importante wa mangandoy ang atong kasing-kasing nga kita maoy daygon, kita maoy higugmaon, kita maoy sundon, kung dili ang Ginoo nga mo'y nagbuhat dinhi kanato sa tanang maayo. Nindog ta. Mga igsuon, sangpito nato karon ang atong Ginoo nga unta iyang buksan ang atong kasing-kasing. Busa malaumon kita nga mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa simbahan lukop sa kalibutan, nga sa kanunay mamahimo kining buhing saksi sa mga buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong nasud, nga matagamtaman na ang tiunay nga kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang ni adtong gikapuya na sa ilang kinabuhi, nga bakabaton na unta sila sa kalig-on ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi, nga ang atong pagtuo ni Kristo mulambo ug mutubo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa World Meeting of Families nga paghimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod sa 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga sitio Filo Kamumot, sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang kalag sa mga magtutuo nga maangkon na nila ang kinabuhing dayon uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. O Dios, dugangi ang among kasibot sa pagtuman sa imong kabubuton, pinaagi sa paghatag sa among gipangayo kanimo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.